Gisugda na ang payout sa financial assistance alang sa mga apektado sa linog sa lungsod sa San Remigio. Samtang sa mga midonar pa sa mga biktima, giawhag sila sa lungsod nga mo-coordinate o makig-alayon para sila magiyahan. Ani ang report ni Nico Sereno. Tulo ka semana human sa linog ana gihapon sa mga evacuation centers ug mga tents ang mga apektadong residente sa norte. Matod sa mayor sa San Remigio, moabot sa 14,000 ka mga pamilya ang apektado sa ilang lungsod. Moabot sa 600 gyud ang mga balay nga totally damaged ug may 12,000 pakapin sa inisyal nga listahan nga partially damaged. Giasikaso na ang pagpanghatag og financial assistance sa mga apektado. We're about to give financial assistance na yun sa mga houses that are totally and partially damaged. Kaya kanang gikas DSWD na. Na may lista niya nagsugod na ganig payout. Samtang ang vice mayor sa lungsod nanawagan sa mga muhatag pa og hinabang nga makig-alayon sa munisipyo. There are two kinds of coordination. First, pwede gud ninyo i-drop in yung goods sa LGU, then gamiton ang logistics sa LGU to distribute it from the different barangays. Kay namanggoy uban diri na wing van ang gida, di man makasud si wing van sa ubang barangays. Aminado hinuon ang opisyal nga ang uban nagplano nga idirekta gayud ang paghatag sa tabang ngadto sa mga biktima nga ila usab gitahod aron mamahimo kuno nga makig-coordinate para matultulan asa moadto. Sila gyud motunol. So pwede ra gyud kaayo na siya, but ang amuan lang gyud kung hangyo na pwede mo makig-coordinate diri kay first number one kay kami magud moy nakaybaw og pila ka buok ang household or pila ang mga beneficiaries ana. So at least ma-coordinate siya abot dito niyo dili mo magkagubot og ingon man ato pud siya maapod-apod sa ubang suok na barangay sa uban ng mga sitio or purok na kanang inaccessible siya. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.